Kung luwas na ka, mawala ba imong kaluwasan kung makasala ka again? Ang tubag, nganong magpakasala man gyud? Giluwas ta sa Dios gikan sa silot sa sala o gikan sa pagkaulipon sa sala. Busa, nganong magpadayon pa kita pagpagkasala human kita luwasa sa Ginoo. Ingon pa ni Juan, kini nga mga butanga gisulat ko kaninyo aron dili kamo magpakasala. 1 John chapter 2 verse 1. Ang gisulatan ni Juan katong mga anak na sa Ginoo, katong mga linawas na. Ang gusto ni Juan nga dili kita magpadayon sa pagpagkasala. Ang tinguha sa Dios sa iyang mga anak nga dili sila magpadayon sa pagbuhat og daotan, kundi magpadayon sa pagpakabalaan. Apan nagsuon, magkasala ragyod ta sa umalabot. Nga naman, napamanta sa kalibutan, napata sa lawas, nga uhawon, gutumon, maibog, muna nga muabot gyud ang takna nga makasala kita. Usahay tinuyuan paghani nga sala. Karon unsay mahitabo? Kung makapamakak ta, kung makapanglimbong ta, mawala ba dayon ang kaluwasan anang takna? Example, alas 3 ka nakasala. Mawala ba dayon sa alas 3 ang imuha nga kaluwasan? Mawala ba dayon mong pagkaanak sa Ginoo? Atong padayon og basa ang giingon ni Juan. Apan kun adunay usa nga magkasala, kita adunay manalaban ngadto sa Amahan, si Jesucristo nga matarong. 1 John chapter 2 verse 1. Timan-ay kini igsuon, wala si Juan moingon nga kun magkasala ka, otomatiko mawala imong kaluwasan, otomatiko mawala imong pagkaanak sa Dios. Ang iya hinuong giingon, aduna kitay manalaban. Unsa? Nagkasala na, aduna pay tiglaban para magpangit paminawon? Abay niyo ay igsuon dili na pangit paminawon, good na paminawon. Ang istorya man gud mao kini. Si Satanas mao ang tigpamasangil sa mga magtotoo. Kabantay mo atong time nga si Job, gipasangin lan sa yawa. Mao ning istorya. Ang Ginoo og mga anghel nagmeeting adto sa langit. Ang yawa miapil diadto. Namasangil dayon siya. Si Job binuutan lang sa imuha tungod kay gikuralan nimo siya panalangin. Kuha aga ni ang panalangin, di ba balikason kaniya sa imong nawong. Namasangil siya. Mao sa buhaton sa yawa igsuon sa ato karon nga panahon. Labi nagmakasala kita, ang yawa magmamasangil. Moingon siya, dili gid na nimo anak. Ayaw na kana luwasa kay nakasala na pud again. Bad news. Mo na ang sulti sa atong kontra nga mao ang yawa, accuser. Apan ay kabalaka, aduna kitay manalaban nga si Kristo Jesus. Unsa? Labanan lugar niya ang sala? No, dili labanan ni Kristo ang sala. Hate niya ang sala. Giluwas ganitan niya gikan sa sala. Apan labanan ta niya pinaagi sa pag-ingon. Amahan, gipasaylo ko na ang ilang mga sala. Ang yawa mo ingon, kana siya iimperno gyud. Kana siya dili nimo anak. Kana siya piki nimo nga anak. Apan si Kristo mulaban kanato, mudipinsa kanato, moingon siya, gibayran ko na ang iyang mga sala. Nahugasan na ang iyang mga sala, past, present, future. Mao kana pamaagi sa paglaban ni Kristo kanato. Iya pong ginalig-on atong pagtuo. Ang pag-maintain sa ato ang kaluwasan, wala nagadepende sa ato ang mga binuhatan. Kung magkasala ta, mawala din ang kaluwasan. Kung makabuhat og maayo, mabalik na pod ang kaluwasan. No, wala magadepende ang ato ang kaluwasan pinaagi sa ato ang pagbuhat og maayo. Ang pag-maintain sa atong kaluwasan nagabase sa buhat ni Kristo Jesus sa krus ug sa buhat ni Kristo Jesus karon. Sa krus gibayran niya ang tanantang mga kalapasan. Karon nga panahon ginalig-on niya ang atong pagtuo para dili kita mahulog. Apan aduna importanteng hinumduman nimo igsoon. Nga kung tinuod ka nga anak sa Ginoo nya makasala ka, bunalan gid kaniya. Disiplinaon gid kaniya. Sama sa giingon sa Hebrehanon kapitulo 12:6, kay ang Ginoo nagadisiplina sa iyang gihigugma ug nagabunal sa matag anak nga iyang gidawat. So kung ikaw nga anak nga iyang gidawat makasala, iya kang bunalan. Apan dili kaniya isalikwahay. Anak lang gihapon kaniya, luwas lang gihapon kaniya, pero bunalan kaniya. Tuliron man niya ang imong daotan nga binuhatan aron magkinabuhi ka nga balaan. Ug usab hinumdumi kini. Dili na kita maagaw gikan sa kamot ni Kristo. Ang yawa nagdumot, nangitag pamaagi nga mapukan kita. Gusto niya gubo na nga tong pagtuo. Gusto niya nga kuhaon kita gikan sa kamot ni Kristo Jesus. Apan si Kristo nag-ingon, ug ako nagahatag kanila og kinabuhing dayon, ug dili gayud sila mga hanaw hangtod sa kahangturan, ug walay bisan kinsa nga makailog kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga naghatag kanila kanako labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ako ang amahan usara. John chapter 10:28-29. Igsuon ang amahan ug ang anak mao ang nagkupot kanato. Ang atong pagtuo mahimong mahuyang, apan ang ilang paghawid kanato dili gayud mahuyang. Tanawa si Pedro.
Gidinay niya si Jesus Christ katulo ka beses. Nahuyang iyang pagtuo, dili ba? Pero wala siya maimperno. Luwas gihapon siya. Sa wala pa kini mahitabo igsoon, si Jesus maingon na, Simon tan-awa, si Satanas nangayo nga ayagon kamo sama sa trigo. Apan ako nagampo alang kanimo aron ang imong pagtuo dili mapakiyas. Lucas 22:31 ug 32. Nahuyang si Pedro, nahugno siya sa sala. Apan wala siya mahulog gikan sa kalawasan, wala siya mahulog gikan sa pagtuo. Tungod kay si Kristo nagampo alang kaniya ug nagpreserbar sa iyang pagtuo. Mao kini akong giingon igsuon nga ang pag-maintain sa atong kaluwasan wala nagadepende sa ato ang binuhatan. Nagadepende kana igsuon sa buhat ni Kristo sa krus ug sa iyahang pag-maintain sa atong pagtuo, sa pagkupot sa atong pagtuo nga dili kini mapukan. Tan-awa si Pedro mapukan na unta apan wala gid siya mahulog sa kalawasan kay nagampo si Kristo nga dili mawala iyang pagtuo. Karon unsay buhaton sa anak sa Dios kung magpagkasala siya? Ang buhaton niya maghinulsol, magbiya sa iyahang mga sala ug magduol sa Ginoo. Ang iyang fellowship mahimong madaot kung magkasala siya. Ang iyang kalipay mahimong mawala kung makabuhat sa daotan. Ug siya mahimong disiplinahon sa Ginoo kay nakasalaman. Apan dili siya isalikway sa Dios ingon nga iyahang anak. Bunalan sa amahan ang iyang mga anak, apan dili niya kini ilabay.